RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suwat suliran. Ako si Herbert, 31 anyos, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa estado sa Kaminyo namo sa akong asawa. Ano ninyong hisabtan? Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Naay nahitabo ninyo ni Isa? O bay? Lipaya day ka ni Isa, no? Ibog na magkito nimo. Ay, pero dito na to kutubay eh. One night stand na to. Kinsa ba ron? Kadit lang! Isa? Herbert! Ngano niya baka? Herbert, kinanglang pagaslan ko ni mo kay maptos ko. Isa? Ha? Makagminyo ka ni Isa, bisan wa kay gusto niya? O bay? Nagbunga manggol ang among gibuhat ni Isa. Ug di siya kumusugot nga magdako ang akong anak nga uy amahan. Mao nga ako lagi na itubangon kini akong responsibilidad nila. Isa, musakay na kong barko sunod buwan. Unya, kami sa atong anak. Ay kabala ka. Muhatag yapon ko og sustento ninyo.
namo ra nga kwarta. Para na ninyo sa atong anak. Bayri ang angin mo bayaran ha? Para sa imong check-up? O puna pa nako sunod sa imong bangko na nako ipada para sa panganak nimo. O gusto nako nga na ako diha inig panganak nimo. Mao nga i-update gid ko, ha? O sige, Herbert. Salamat kay makauliday ko inig panganak ni Isa. Excited na kay ko nga magkakita sa akong anak. Oh. Hello, bay? Bay, congrats! Nanganak na rin si Isa. Unsa? Ngano nga makamagpaybaw nga usa ka semana na di ka nga nanganak? Sumsilapot ni mo gat, di man ni mong anak. Unsa? Human ko mahibaw sa tinuod nga dili giday ako ang tinuod nga amahan sa gimabdos ni Isa. Ipauli dayon ko og gipaninglan ako siya sa mga gasto nako. Og unya, Wala, oy. Nagamit na nako para sa bata. baga adi mugnaw no? Gigamit nimo nga akong kwarta sa bata nga dili akong anak? Oh, obligasyon man na nimo kay bana man ta ka. Unsa? Nanon niya, unsa may plano ni mo, nak? Mo file kog annulment ma. Og ako sa paninglan sa kwarta. Herbert, Sige, oy. Hinahinayan ta kag bayad. Anya, okay na? Dili pa. Kay bisan pagbubayad ka, ikihag yapon ti ka. Misaad ko nga mobayad ko sa kong utang nimo. Pero di na ka makakihan ako. Ha? Mo ba? Unya, agi mong damage di rin ako. Agi mo pagpangilad ako. Walang? Ha? Oh, kung mauna. Ay, sige, kiya lang. Kay kung buhato na nimo, dili ko mo pirmas annulment paper. Unsa? Pwerte gid hinon na akong mahaya nga nagpakasal ko sa babae nga dili na ko mahal. Naahat ko og pakasal tungod kay mabdos lagi. Pero di pa giday akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa iyang gimabdos. Pero nahibaw-an ako nga baka kradiay ang tanan. Bukat ba na nga ground for annulment? Ikaduhang pangutana. Nagpadako niya og kwarta para sa iyang pagpanganak. Pero ako siyang gipaningil human na ako mahibaw nga dili ako mo'y amahan sa bata. Bisaad siya nga mobayad siya. Ug bisan pa og makabayad siya, pwede ba gihapon ako siya nga ikihaana? Ikatulong pangutana. Unsa nga kaso ang akong ipasa kaniya tungod ining iyang gibuhat nga pagpangilad nako? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko ni Isa nga kumukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Kinahanglan ba gidi ay nga naipirma sa matag-usan namo para maaprubahan ang annulment? Bugon sa man ang bugat nga ground for annulment. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran
Herbert. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ay ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutana kabahin sa atuang kapikas, karelasyon, kaminyoon, no, ato ang pagpuyo, ang ato ang relasyon sa ato ang anak, or ang ato ang relasyon sa ato ang mga ginikanan, mga kabtangan, ug unsa pa ng mga dokumento din ha nga nagkinahanglan nga mahatagan og explanation or kaalam sa balaod. Attorney Elaine to the rescue, guys. Og mga medical, of course, nga mga pangutana, Dr. Rene Obra ang mutubag ana. So kaming duha gihapon, guys, ha. Og muna ay namo pagdugay ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga karong adlaw ning matata nga mapasalamaton, wa ta nag-alboruto, wa ta gisapot dayon maski pang atong bana tapulan, naghigda, wa man lang mutabag init og tubig para pangapi man lang, among nag-una man untag mata, ni diretso man dito sa manok, nagtungits dayon ay sagdi lang, bangon lang din ha, no? Life is still beautiful. The fact nga gipukaw ta ni Lord, dapat ang atoon ng gisulti, thank you Lord. Laban ta today, di ba? Pana gyud ni kasikas gyud ta. Always take a positive outlook aning ato ang kinabuhi. Smile, laugh, kay ang kaning muscles nato mas gamay kinahanglan para mo smile kaysa magmugtok. No, unya mangulubot ta mabati gyud tagnaong ana hala. Dili pwede. Muna ako, bahalag na problema, smile. Bahalag na problema, pagwapa. Bahalag na problema, rampa. Ana lang di magmugot ay mugawas ta. Samot na dito magmukmok, bawal mukmok, guys, ha? Thank you, Day, and greetings sa tanan mga likers ug followers nako sa Elaine Tantengco Bathan na Facebook account nako o ako ang page nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Letter sender nato tawagon ko sa pangalan nga si Herbert, 31 years old. Oy, taga Talisay City. Mayor Samsam Gulyas, kumusta mun tanan din ha? Ang tibuok niyang konseho ug tanang opisyalis din ha sa City of Talisay, Cebu. Naani siya'y asawa unya murag mo ni iyahang gusto hatagan o kanang pagtagad og pagtubag kay nagninyo man ni sila kay namabdos man to si Iza, no? Unya tungod kay ganahan siya nga mo provide para sa iyahang pamilya sakay siya barko, no? Kay sabot man sila nga mohatag yapon siya sustento unya naghatag unya dako-dako pud ha og mga giingon siya dako gani kuno gihatag nga sustento din ha unya mga bayranan unya karon kay nahibaw-an man na niya nga dili di ay siya ang amahan atong iyahang gisabak ni Isa. Hay, patay. Yan, nagminyo, naraba sila. Hay, away ng pagbasol. Herbert. So, unang pangutana, nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako maoy amahan sa iyahang gimabdos pero nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ni ang tanan. Bugat ba nga ground for annulment? Yes, no? Pwede gyud kay kanang fraud man na giilad ka. So dili gyud to free ang imuhang consent o imuhang paghatag sa imuhang kay ning man ka tungod kay gipatuo man kang anak ninyo, no? Karon kay di man no ta dili no. Diba? So pwede gid siya nga mahimo pong grounds for annulment on the ground nagiilad ka wa pud na consummate ang kasal. Ikaduhang pangutana, nagpadala ko niya og kwarta para sa iyang pagpanganak pero ako siyang gipaningil human na ko mahibaw nga dili ako'y maoy amahan sa bata. Nisaad siya nga mobayad siya og bisan pa og makabayad siya pwede ba gapon nako siyang ikiha na? Yes, pwede gid mo siyang ikiha kay nangilad man siya nimo. Kanang panlimbong niya nga ikaw ang amahan napugos unuon kag pagpakasal niya nakatamla noon kag forever nga di man gyud unta to kinahanglanon, no? So pwede gyud nimo siyang makiha kay ang akto sa pagpangilad lahi man sa akto nga kinahanglan niya iuli ang kwarta pinaagi sa pagbayad nimo ug paghatag pud og danyo sa imuhang kahasol. Lahi man na criminal aspect ang pagpangilad, ang pag-uli sa bayad kasong sibil na. So pwede nimo siyang ikiha.
Ikatulong pangutana, unsa nga kaso ang akong ipasaka niya tungod aning iyang gibuhat nga pagpangilad nako? I think fraud man gihapon na estafa man tingali gihapon no kay pagpangilad man other forms of deceit siguro ba kay ang kana man kung pagpangilad ba kaning estafa moingon man gud siya nga kung wa ka mo pasalig or wa ka nagsalig nga nisulti siya sa tinuod or wa ka mo kung di tungod nga nituo ka sa iyahang representasyon ug gisulti nimo di unta kung estafa giniha di unta ka mo hatag sa kwarta or mo isyog cheque pero na may other forms of fraud no nga kinana nga kung nga nagrepresent ka nga qualified ka, expert ka, kanang graduate ka ani unya ila dayto tanan nimong mga diploma. Pareho ra pod na ingon ana nga nagpakasal ka kay nagtuo ka nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak nga bata. Nya naghatag kag kwarta tungod kay abi nimo, obligado ka nga muhatag og suporta. So pwede nang makiha nimong ingon ana. So I think that's fraud, no other forms of deceit. Ikatong kriminal na guys ha. Ikaupat o katapusang pangutana, gibaharan ko ni Iza na kung mukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Uy, kahawad bayhana, kinahanglan bagyo di ay nga naay siya'y pirma. Sa matag-usa, naabay pirma matag-usa kuno nila para maaprubahan ang annulment. Ug unsa man, ang bugat nga grounds for annulment. So una, dili gyud kinahanglan sa iyahang pirma, kay ang tinud-anay lang, dili gyud na mag-grant ang annulment kung nagsabot-sabot lang mo sa imong asawa, no? Imong kanhing asawa nga magpa-annul mo. Kay dili man na pwede, no, nga sabot-sabot lang, no, so dili man na, kay collusion may tawag, ana, guys, unya, di man pwede, kay di man musugot ang balaod or ang korte, ana, na nagsabot-sabot mo, so wag yun siya'y pirmahanan, ayaw yun, og problema, kay kung ganahan ka mo kiha, halalahos, kiha dito, why problema, kay wa siya'y angay pirmahan, no, iyang pirmahan dapat, ang cheque para bayad, sa imong mga nagasto, para mauli na niya, no, so ayaw kagool, ana, dili mo kinahanglan mo pirma, grounds for annulment class. Ang class naman, guys, kanilaging maestra, naunsa na ba de? Guys, ang kaning annulment, Article 36 lagi unta ni of the Family Code, Article 35 also of the Family Code. Ang kaning Article 36 is kung balido ang tanan nga mga requirements, kompleto, dili depektuso, ang pagminyo or ang pagkasal, Article 36 gud ta or kanang gitawag na to nga psychological incapacity. Pero kung depektuso sama sa kani ang consent dili para nako no consent dili na gud ni freely given ang kaning sa imong kay kanang napugos man ka no na nailad man ka so appeal na siya kana pong mga kuwag requirements, walay marriage license, or dili pa 18 years old, walay parents' consent, muna, grounds po na siya. Those are other grounds nato for annulment, no? Dili na ingon nga, way kagawsa na ni muhang kahimtang, Herbert, ha? Naagyod, no? Pwede ra gyud kang makagawas, ana, pinaagi sa pagpaanal, no? Do not get tied up anang imuhang relasyon nga, dili na deserving si isa nimo, kabuutan nimo, nya, kuman nangilad siya. May pagnihangyo sa angkona niya, nagrelasyon mo, kaya na may uban din ha, nga, nagkauyab niya kahuman, giangkon gyud pod no, nangamahan gyud pod ang lalaki sa iyahang anak, maski dili siya ang papa. Kada kag instances ana, and I think ikaw, og nahigugma gyud kang isa niya, nakibaw ka nga dili siya ang, niya, I think dawato nimo, kana nga naguna ang bata before nakamo ha. Hay, may tag maanal na kadong, kay para makakita kasi muhang forever, kayo na si isa. Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathanog. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.